Ato ang pagpanikay-sikay ining kinabuhi ang ining kalibutana, unsa may nakapabalakad ka nato, unsa may nakapahadlok ka nato, daghan ang mga butang nga maghatag ka natong kabalaka, daghan ang mga butang nga maghatag ka natong kahadlok. Ang atong kinabuhi nagpahanaw, nag-journey, padulong ngadto sa laing kalibutan. Taliwala sa to ang panaw o diha sa to ang journey. Matag karon niya makasinati kitag mga unos, makasinati kitag kusog nga hangin, makasinati kitag mga balod. Kini mga butanga mao kini nga mga problema, kalisod, mga kawad-on, kapit-os sa kinabuhi. Usahay mo kini ang mga butang nga magpaluya kanato, mga butang nga mamahimong babag sa tuang pagpanaw, makapaluya sa tuang pagpanikay-sikay padulong sa laing kalibutan, ang kalibutan nga wala na'y katapusan. Apan pangutana, angayan ba kitang maluya, angayan ba kitang mabalaka, angayan ba kitang mahadlok sa itong panaw? Mga igsoon ng ebanghelyo karon, naghatag ka natong kadasig, naghatag ka natong kalig-on, nga diha sa tuang pagpanikay-sikay ni kalibutana, ang Dios kanunay anaa ka nato, nagauban ka nato. Usa may gingon siya mga tinun-an nga nangahadlok gumikan sa dagdag kong balod, sa kusog sa hangin, o sa unos nga sinati silang paggaod diya sa dagat. Mayon si Jesus, ayaw ka mo kahadlok, kaya ako kini. Huwag ilang ipasakay si Jesus, silang sakayan. Mga igsuon, kung ang Diyos atong pasakyon sa atong kinabuhi, kung ang Diyos tugutan nato nga maoy mudala sa atong kinabuhi, dili kita angayan nga mahadlok, dili kita angayan nga mabalaka, kay anaa man siya. Taliwalas ng mga kalisod, mga problema, mga kapaitan, mga kapakyasan, sangpiton ta ang Diyos, pasakyon ta ang Diyos sa atong kinabuhi. Paubanon ta ang Ginoo sa tuang paggaod, sa tuang pagpanaw, sa tuang journey, padulungan to sa kinabuhing walay katapusan. Aron sa ingon, mudunggo gayud kita, muabot gayud kita ngadto sa tuang padulungan, safe and sound. Hinaot pa unta makigsungan kuda ni Kristo, kay kini nakahatag ka natong kadasig, kini nakahatag ka natong kalig-on. Ang mga pulong ni Jesus nakahatag ka natong giya sa tong padayon sa pagpanikay-sikay nining kinabuhian. Hinaot pa unta, palihog manindog, uban ang bagong